Nakoy bisita guys ay nasa laag na po siya diri guys. Ay! Kinsa ka ni guys? Nagsuray-suray si Cookie sa mahayag. Makidnap yun ni sikat na ra ba kay ni? Say hi. Say hi guys. Hi, Hi, guys. Welcome to my vlog. Daghan kay fan si Cookie guys. Hi sa proud po Bri. Opo, pre. Haman si Kuanday, Inday ug si Oh, ito, ilis ang ligid. Madam. Nag-ilis ang ligid mo. Okay mong tulong? Oh. Nagpalot na hinananggot. Ah, yayang Cookie eh. Sana all Cookie, sikat kaayo. Mas Cookie guys, kanta good kay? Ay, kasi kita mong ngipon ay. Bago mong kita ng ngipon. Ah, sakit ngipon di ay? Oh. Ah. Pictures ning Cookie guys. Shout out kay Cookie, guwapo. Bye guys. Bye, guys. 30 pesos.